Maayong buntag mga kaigsuonan. Ni adita karon no, nagsaulog ta sa adlaw March 9, 2025. Atong gisaulog karon ang fiesta ug ikaduhang anibersaryo sa pagpakanaog sa Bag-ong Jerusalem, no? Pinanguluhan sa atong Bishop Felizardo Gabuliabo nga mao ang President Chairman sa Rizal's New Jerusalem Foundation Incorporated. So karon guys, narito mga kauban nga mintambong or misaksi karong adlaw sa atong selebrasyon nga diin nagpakita gyud sila og corporate, no? So karon atong sugaton sila, atong i-welcome kay layo pa gyud ilang gikanan, no? Tagalagyo gini sila guys. So naningkamot sila aron lang makasaksi or makatambong og aron ipakita gyud nga aktibo gyud sila, no? Kay dili man matawag mga kaigsuonan ang pagtuo ug walay binuhatan, no? Kay kung hintuo ka, magbuhat jud ka. So mao nang pakita gyud nato nga nagyud pud tay nabuhat. Mao day ni ilahang gisakyan. Nakita gyud ninyo nga bus gyud ang ilang gisakyan, Starlight. Kana mao na sila makigsuonan. Mao na ilang gisakyan. Kini mao ni Starlight Express. Puno gyud na siya, puno gyud na siya nga bus mga kaigsuonan, no? So gipakyaw gyud nila ila gyud ning girintahan aron lang mausa sila og anhi diri kay layo man gyud ang lugar nga ilahang gikanan. So karon mga kaigsuonan, aduna pud kitay misa nga pagahimuon karong adlaw kay Domingo man, no? So every Sunday naagi tay misa nga pagahimuon. So mao ni karon mga kaigsuonan, nagkausap pud kami karon sa pagtambong sa maong misa. So mao ni mga kaigsuonan inyong nakita nga nagsugod na ang misa. So ubay-ubay gyud kita nga nagtambong karon tungod kay daghan-daghan man tag bisita nga nangabot, no? Ikan sa Midsalip, Buloron, Lala, daghan-daghan gyud mga kaigsuonan. So mao ni sila ang mga beneficiary sa ang Rizal's New Jerusalem Foundation Incorporated. So ubay-ubay gyud ta karon mga kaigsuonan. Napuno gyud ang ato ang by the way mga kaigsuonan, ug ato gyud ning usahon tanang tawo daghan gyud kayo, no? Pero sa pagkakaroon naglimit lang ta, schedule lang pag-anhi tungod kay ang nagkuan pa ta sa lugar aron dili ta mag-crowded. Kay kung iusa ni tanan mga kaigsuonan, pertig yung daghana, no? So pasalamat gyud ta sa atong Bishop Felizardo Gabuliabo nga diin iyang natukod ang Rizal's New Jerusalem Foundation Incorporated, no? Tungod sa iyahang pagtan-aw sa mga kabos, tungod sa iyang kaluoy, ug tungod sa iyang pagbati, iya kining natukod nga maong foundation alang sa mga tawo nga nanginhanglan, alang sa mga tawo nga angayan gyud nga paghahatagan. Maunang diri sa misa naagyud after sa misa na preaching, naagyud diri ang pagtambag nga diin
gimaymayan gyud sa ato ang Bishop Felizardo Gabuliabo ang pagmatarong, no? Kay ang pagmatarong diha makita nga makita nga anak ka sa Dios, dira makita nga angayan jud ka hatagan sa panalangin nga iyang gitagana. So dako kay natong pasalamat sa atong Bishop Felizardo Gabuliabo nga may bati gyud ug naluoy gyud sa mga katawhan. Ang iyahang gitinguha dili lang sa iyahang kagalingong katungod kundi sa uban tawo pa, no? So maunang kini sila mga kaigsuonan na himaymayan gyud aron dili makawang ang ilang pag-anhi gikan sa layong lugar. Kay dili basta-basta ang pag-anhi diri, maunang ilahag yung tagaan og kanang halaga ba kanang yung ila yung hatagan og kanang ila yung maningkamot gyud sila nga makasabot, maningkamot gyud sila nga minaw aron may na lang madala nila ang mga mayong balita gikan ni Bishop Felizardo Gabuliabo. Dako kay namong pasalamat sa atong bishop nga mao'y nanlimbasog ng ining tanan, no? Kay ang kadaogan sa atong bishop maupod usa pud ta nga nadala sa pagkadaog og magmatarong lang, no? Og magmatarong lang, mabuhat sa maayong binuhatan kana mao gyud usa ka kondisyon nga may sa atong Bishop Felizardo Gabuliabo. Kay ang panalangin sa Ginoo dili na basta-basta lang, no? Dako kaayo ng panalangin na. Kay ang Dios muhatag patas man, no? Dili pareha karon sa atong kapanahon karon nga panahon nga gobyerno pa sa tao ang gadala, pihig-pihig yun. So si Bishop lahi ang iyang pagdala sa mga tawo, lahi ang iyang paagi kundi patas gyud ang tanan, walay labaw, basta lang ang importante ang kondisyon magmatarong, magbuhat sa maayong mga binuhatan. Mga nakita ninyo makaigsuonan no nga naminaw yun sila sa mga ila yung kuan ang ilahang mga nahuna nga masulod sa ilahang utok o sa ilang limpatakan ang mga pagtambag o pagmaymay. Kay aron mapili ta sa usa nga paghahatagan sa panalangin sa Ginoo. Kay matud pa sa kasulatan, dili man ipahatag sa mga iro. So dili gyud ta magpakairo, mao nang magmatarong, buhat ta sa angay buhaton nga kabubuton sa Dios. O mutuo ta sa mga tambag sa atong Bishop Felizardo Gabuliabo kay aron makakaton o makakaplag kita og kinabuhing dayon, kay magunsa man ang ang kadatuan o makabisan ka sa kinabuhi. So maunang mag-amping, yan matud pa sa atong bishop, mag-amping sa atong lawas, no? Di ta mag-abusar, maunang unsay itambag sa atong bishop ato gyud nang sundon. Usbon ko sa pag-ingon, Happy Fiesta and second anniversary of New Jerusalem, March 9, 2025, headed by our Bishop Felizardo G. Yabo. Thank you.